gikan ni Krista G. Rosal and family, gikan ni Christine Camille Rosal and family, gikan ni Luisito F. Alien and family, gikan sa Baligid family, Bicoy family, Maliens family, gikan sa Ma'am Sencham Alien, uban sa iyang pamilya. Thanksgiving birthday o pamisa pasalamat alang sa adlaw na tawhan ug sa maayong paglawas nila Joel Malinas, Princess Lee Mawag, Eunice May Ikia, Lunita Lapis, ug sa ulat sa birthday ng July 24, Kenneth Lapis, na magsaulog sa iyang birthday maabot ng July 25, Amelia Lapis, na magsaulog sa iyang birthday maabot ng July 24. Pamisa pasalamat alang sa adlaw na tawhan sa tanang gasa nga nadawan gikan ni Sinel de la Peña na karon ana sa iyang 33 na panuwiko ug usa sa ikasiti na panuwiko ni Carmely Lord. Ang isa pasalamat usa sa 40th birthday ni Ma'am Delia G. Maton uban sa iyang petisyon alang sa gasa sa petition for good health for the sake and enlightenment to pass the exam of St. John and family, for miracle healing of Guadalupe Malazar de Ligaran, Maria Sagrario Pareño, for the full recovery ni Alexander Ponte Jr., petition for healing and good health of Jeed and Gio and Renzo, and petition for successful career and business. Thanksgiving for the success of the endeavors of Ma'am Nexta Colarte. Ilakip usab nato sa atong pagampo ang kapahulayan na dayon sa kalag niya Luloheo, Norma, Salvi, Linda, Romy, Agromida, Adriana, Abilina na nagsaulog siyang 10th anniversary karon. Sa kalag ni Lilia, Arsenio, Alvin, Argentine, Danilo, Pasita, Gregorio, Anastasia, Judicial, Remedios, Ermelinda, Filomena, Sheila, Salvador, Tarsia, Carmen, Armando Sino, Rosalina, Kiliano, Mariano, Petronila, sa kalag nila Romano, Fernando, Carmelito, Isabeleta, Fer, Gregorio, Guillermo, Yunilo Antonio, Alfredo, Arthur Alan, Lucido, Teresita, Marciano Sr., Julieta, Loida Fred, Miguel, Crescencia, Marciano, Federico, Maria Carmen, Rosario, Abdoni, Ricardo, Angel, Feliciana, Bernardino, Junior, J.R., Dolores, Milton, Ramon, Gigi, Ligaya, Ellie, Aurelio, Magdalena, Valentin, Maria Mercedes, Policarpo, Remigio, Saturnina, Filomena, Enriquita, Rodolfo Sr., Rodolfo Jr., Rolando, John Gilbert, Mary Angel, Joaquin, Maria, Marsana, Erlinda, Huberto, Bonifacio, Alfredo, Apolinario, Huberto, Maria, Baby Boy, Palabiana, Concepcion, Thomas, Cantalicia, Riosa, Lore, Ligaya, Semnox, Emmy, Wilson, Arsenio, Nimisha, Bonifacia, Vilma, Filomeno, Juanito, Thelma, Neil, George, Graciano, Asterio, Medicio, Benio, Serenia, Pedro, Josefa, Patricia, Benny, Timor, Omo, Guillermo, Lourdes, Laila, Diwayway, John and Paul, sa kalag nila Edward, Dennis, Glenn, Sandy, Ozon, Manfred, Sheila, Ricardo, Ersi, Alvin, Danny, Rol, sa kalag nila Angeles, Basilia, Myla, Tumarito, sa kalag nila ug sa tanang kalag sa purgatorio, ilabinangadto kanila nga wala na igaandar. Ilakip usab nato sa atong pagampo ang pamisa pasalamat alang sa 7th birthday ni Mercy Olivia A. Taharan. Pasalamat usab sa Dios Amahan ug sa mahal nga Berhen sa Puta sa adlaw na tawhan ni John Kenley Alforti.
Pamisa pasalamat usab at sa atong Ginoo sa adlaw nga taron nila Maria Rowan Alforte karong umaabot na July 28, Irene Alforte karong umaabot na July 27, ug Gutzel Alforte karong umaabot na July 10. Pagiyog sa pagtindog alang sa kasinang pag-ampo ngadto sa atong mahal nga Berhen sa Kuta. Atong hinumduman ug atong ibutan ang atong kaugalingon diha sa presensya sa Dios. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Ginoo, sa among pagpanaw uban kanimo, himuha nga mogamot kami sa gugma ug ang mutubok kami sa kalambuan diha kanimo sa tanang panahon. Ipahunob ang among mga hunahuna, latay ngadto sa imong pagbati, ug sa kuwanga ang among kasing-kasing sa imong kinaagman. Pinaagi nining kahiusahan diha kanimo, matuman unta ang mga lakang, alang sa kalinaw sa kalibutan, sa nasod, ug sa among tagsatagsa kagalingon. Amen. Amen. Pagampo alang sa Jubileo ni Diamante sa pagkalukal nga simbahan sa Usamis sa 2026. Magagagahom ug mahigugma ug amahan sa among pagbarog sa lusaranan sa ika-65 nga tuig sa among pagkalukal nga simbahan sa Usamis. Among gibayaw ang among mga kasing-kasing kanimo diha sa pagampo. Aniya kami isip mga magpapanaw sa pagtuo, mapasalamaton sa panaw, di ikaw nagagiyak kanamo. Nagpasalamat kami kanimo sa dili maihap nga mga panalangin, nga imong gigasa kanamo sulod sa 75 kamadagayaon katuigan. Ikaw nagagiyak kanamo diha sa among mga pagsulay o kanaugan. Ang imong kahayag naglamdag sa mga gianan sa matag kanisda. Samtang kami nangandam, ug dayon mo sa ulog, di mahinungdanong hitabo. Kami naghangyo sa imong makanunayong paghiya ug grasa. Tagay kami kinaadman sa pagganinaw sa milabay ubag pagpasalamat, na mapuy-an sa bukos ang kasamtangan ubag pagtuo, ug pagdawat sa umaabot ubag paglaom. Sa among paghandom sa ulog sa Jubileo ni Diamante, sa among pagkalukal nga simbahan, among baguhon ang among pagsalig sa paggalagad kanimo ug sa imong katawhan. Himuha kami imong mga iwag sa paglaom sa mga gagmayng simbahanong katilingban. Di na among ipadanag ang imong kahayag, aron ang tanan makasinati sa imong Dios noong tabang. Among gipiyal kining among kasaulugan sa imong mapinanggaong mga kamot. O Dios, sayod kami nga diha kanimo ang tanan mamahimo. Hinaot unta nga ang imong simbahan sa Usamis, magpadayon nga mulambo og mulipang, giniyahan sa imong kinaadman ug grasa karon ug sa gihapon. Kini among gihalad ug among gipangayo, pinaagi ni Hesukristo imong anak ug among Ginoo diha sa Espiritu Santo. Uban sa bulahan nga Berhen Maria, ang among pinangga nga Berhen sa Kuta. Amen. Pagampo alang sa kalinaw sa atong panahon. Ginoo, himuha kaming mga instrumento sa imong kalinaw. Taliwala sa gubat tali sa Iran, batok Estados Unidos ug Israel, ug sa nagpadayon nga panagbangi tali sa Ukraine ug Russia. Ipugas kanamo ang gugma din adunay pagdumot, ug dad-on ang paglaom din adunay kahadlok. Diin gipanghulog ang mga bomba ug mga kahimanan sa kamatayon nga walay kaluoy nga nagtapos sa kinabuhi. Ihatag ang kaluoy sa mga nagantos ug kaalam sa mga nangulo. O Ginoo, tudloy kami nga dili mangita og kadaugan kundili pakiguli. Dili pagpalawong sa mga samad kundili pag-alim niini. Kaysa pagpasaylo magsugod ang kalinaw, ug sa gugma magkauliay ang mga nasod. Amen. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Francisco de Assis, Iampo mo kami. among pinangga ug minahal nga Berhen sa Kuta, Iampo mo kami. sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Palihog sa pagpanglingkod.
Mga igsoon, kudihan ni Kristo, maayong adlaw kaniniyong tanan, ug welcome nining atong pagsaulog sa Santos nga Misa. Karong adlaw nagkahiusa kita sa dakong kalipay ug sa dakong pagpasalamat sa pagsaulog sa kapistahan sa atong mahal nga Berhen sa Kuta. Atong inahan, atong dalangpanan, ug atong tigpanalipod sa katawhan sa misamis ug sa kasigbit nga mga dapit. Sulod sa daghang katuigan, ang iyang inahanong presensya nahimong kahupayan sa mga naguol, kusog sa mga nangaluya, ug giya sa mga nangita sa dalan paingon kang Kristo. Sama sa usa ka lig-on nga kuta, iya kitang giagap, kitang mga anak, o gitabangan sa pagbuntog sa mga paril sa kahadlok, paril sa kasuko, paril sa pagkabahin-bahin, o paril sa pagdumot. Sulod ni atong pagsaulog sa Santos nga Misa, ang atong kasaulugan, pagapanguluhan sa atong halangdong Arsobispo, Most Reverend Martin Sarmiento Humuad, Didi. Ug karon sa dakong kasadya, atong sugdan ang Santos nga Misa, pinaagi sa awit sa pagsugod. Lumino, ang
samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, malipayong piyesta natong tanan, atong pakpakan ng Ginoo ug ang mangal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Viva Birhen sa Kuta! Viva! Viva Birhen sa Kuta! Viva! Viva Birhen sa Kuta! Viva! Mahay nila kay lagsik tang tanan, kay nasa tubangan anak gyud. Pero usahay makita nako nga ana lang. Murag kulang tingali o kining energy. Mamahaw niya ta. Adto lang mo sa balay sa obispo Ignas Father Jason. Pero karon pamantik gabi pamantik tong kaon di ay sagdi lang kanang kun dunay dukot ato lang nang kuanan. Ato lang ya nang butangan himuon nga kining sa nga nani atinoghong. Mga igsoon, narumaandam kita nga magasaulog nining Santos nga misa, ato una nga hinulsulan ang atong pagkamalapason, pangayoon na to sa Ginoo, ang iyang pasaylo kay siya, tuburan man sa gugma o kaluoy. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas sa kugdako uyamot, sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. You were sent to heal the contrite of heart. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Lord have mercy. You came to call sinners. Christe eleison. Christe eleison. Christ have mercy. Cristo, you are seated at the right hand of the Father to intercede for us. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Lord have mercy. Gloria in excelsis Deo. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa kahitasan, sa kahitasan. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa kahitasan, sa kahitasan.
Noong Jesucristo, bukong anak, inungan Diyos, Cordero sa Diyos. Anak sa amahan, ikaw na nagawag na sa mga sala sa kalibutan. Ikaw na nagawag na sa mga sala sa kalibutan. Ikaw nga naglingkod sa tuo sa amahan, kaloy kami. Sa Diyos sa kahitasan, himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa kahitasan, sa kahitasan. Pinasan, ikaw lang ang Ginoo, ikaw lang ang ginamahal ng Kristo. Tuhan sa Espiritu Santo, inahan sa himaya sa Diyos Amahan, sa Diyos Amahan. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa kahitasan, sa kahitasan. Himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa Diyos sa kahitasan, himaya sa kahitasan, sa kahitasan. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami ngang tinahod nga pangaliya sa mahimayaong Birhen Maria, ang among pinangga nga Birhen sa kuta, makatabang unta kanamo, og liniyukan sa iyang panalipod, makasugakod unta kami sa pag-abot sa imong gingharian. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ginoo, hapsay ang dalan sa mga matarong, patag ang dalan nga ilang agian. Maghulat kami sa imong pagbuot, o Ginoo. Ang paghandong sa imong ngalan, maoy among kalipay. Panahon sa kagabion, nangandoy ako kanimo, sa tibuok kong kasing-kasing. Sa diha nga hukman mo ang kalibutan, ug ang katawhan niini, masayod silang tanan, unsa gayud ang hustisya. Ikaw nga nagbuhat sa tanan alang kanamo, muhatag kanamo sa kalinaw. Gikastigo mo ang imong katawhan, Ginoo, ug sa ilang kaguol, magampo sila kanimo. Tungod kanimo, Ginoo, sama kami sa usa ka babayi nga nagbati.
nga naglit-ad sa kasakit ug nagpakita sa iyang giantos tungod sa bata nga hapit na mugula. Sama kami sa nagbati nga nagantos sa kasakit apan hangin ray among gianak. Kay wala man kami musanay, wala nay mo puyo sa kalibutan. Mabanhaw ang imong mga patay, ug mubangon ang ilang mga lawas. Kamong nahitipon na sa abog, mubangon ug muawit sa kalipay. Ingon nga ang yamog makapabugnaw sa yuta, banhawon sa Ginoo, kadtong dugay ng nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gikan sa langit, midungaw ang Ginoo sa yuta. Ikaw, O Ginoo, nagalungtad sa kahangturan, ug ang imong ngalan itaas sa tanang kaliwatan. Mutindog ikaw ug maluoy sa Sion, kay panahon nga nga maluoy ka kaniya. Kay ang iyang mga bato mahala lang sa imong mga sulugoon. Ug ang iyang abog makatandog kanila aron sila maluoy. Ang mga nasod magtahod sa imong ngalan, O Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Diha ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion. Kita diha sa iyang himaya, diha nga iyang tagton ang pangamuyo sa biniyaan. Ug ang iyang dunggan ang ilang mga
pati sa gulo sa mga binilanggo. Aron pagluwas kanila nga gihukman sa kamatayon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagmantala sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan, o gibugatan sa inyong gipasan, o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo, ug sunda ninyo ako. Kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Palihog sa pagpabilin sa pagtindog. Sa ato nga Bikaryo General, Monsignor Boy Naron Jr., sa ato nga Chancellor, Economos o Kuta Shrine Rector, Father Jason Panagiton, sa ato usab nga Presidente sa Presbyteral Council, nga gisaulog usab siyang adlaw na tawhan karong adlaw, Father Lani Sereno, sa tanan nga mga kaparian nga niya karon dinhi, mga extraordinary ministers of Holy Communion, sa mga devotos sa Birhen sa Kuta, natong tanan malipayong piyesta. Viva Birhen sa Kuta! Viva Birhen sa Kuta! Viva Birhen sa Kuta! Atong pakpakan ng Ginoo
ug ang mahal nga Birhen Maria ang Birhen sa kuta. Una sa tanan akong pasalamat nga kita ania karon dinhi. Pero ako pong pasalamatan ang panghitabo niadtong miaging semana ang panagtipon sa mga kaobispuhan sa Pilipinas sa 132nd Plenary Assembly. Salamat sa inyong pagkamatinabangon, salamat sa inyong pagbudlay alang sa kahugpungan aron mapundok ang ato nga mga kaobispuhan dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Whether you like it or not, kung dunay panagtigom, naman yun tayo gastuhan. Mauna nga ninyo nga matinabangon, ninyo nga mihatag sa pagampo o pinansyal nga pamaagi, salamat kaayo. Hinaot nga ang Dios nga nakakita sa inyong pagkamatinabangon, mo pilo-pilo sa panalangin nga iyang ihatag diha kaninyo. Ang atong ibanghilyo karon miingon, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Mga igsoon, kining pulungan ni Hesus mao ang sentro sa atong ibanghilyo karong adlaw. Ang Ginoo dili mo ingon, solbara una ang imong problema, unya duol kanako. Ang iyang giingon mao, umari kamo. Duol lang. Dada ang imong kabugaton, ang imong kasakit, ang imong mga luha, o ang imong mga kahadlok. Mausab kini ang tahas sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Dili siya ang katapusan sa atong pagtuo. Siya ang inahan nga naggunit sa atong kamot ug nagdala kanato ngadto kang Hesus. Sama sa gibuhat niya sa kasal sa Kana hangtod karon, ang iyang mensahe mao gihapon, buhatan ninyo ang iyang isulti. Buhatan ninyo ang iyang isulti kaninyo. Mao kini ang kasinatian sa daghang mga misamisnon nga mga devotos sa Birhen sa kuta. Sa diyang adunay nagmasakiton sa pamilya ug halos wala nay paglaom, ang Birhen sa kuta ang gisangpit. Dili tungod kay siya mao'y nag-ayo, kundili kay pinaagi siyang pagpangamuyo. Daghan ang nakadawat og kusog, paglaom og usahay, milagrosong kaayuhan gikan sa Ginoo. Sa diyang ang bana og asawa nagkabingkil-bingkil ug ang ilang kaminyoon hapit na mabungkag, ilang gidangop ang Birhen sa kuta. Samtang nagampo sila og nagpinasayloay, ang ilang relasyon hinay-hinay usab nga naayo. Ang ilang mga kasing-kasing nga gahi nahimong malumo pag-usab ug nagtinan-away ug nagtutukay ug miingon, gwapa man day gihapon ng akong asawa. Ug miingon usab ang asawa, gwapuhon man di ay ang akong bana. Kana tungod sa pangaliya nato sa Birhen sa kuta. Mao nga kung adunay bana og asawa nga karon tingali nagkabingkil-bingkil, ayaw kaikog. Piyesta karon sa mahal nga Birhen Maria sa kuta. Duol kaniya og kamong duha pag-istoryahanay og isulti ngadto kaniya ang inyong mga kaguol. Sa digang ang mga managsuon nag-away ug dugay nang wala magtinagdanay. Adunay usa ka inahan o usa ka amahan nga naghilak ug nagampo at tubangan sa Birhen sa kuta. Sa ulahi, ang mga nag-away nga mga managsuon nagkasinabot ug nagkauli. Mao kini ang maanindot nga mga panalangin sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Ug kini ato nga gisaulog karon. Pila na usab nagampo dinhi aron makakita og trabaho. Pila ang nangayo sa panabang aron makalarga sa abroad, makapasar sa government examination, mamahimong eligible, makabaton og security of tenure sa ilang trabaho o mahawas sa usa ka kaso. Ug daghan ang nakasaksi nga ang Ginoo mitubag sa ilang mga pag-ampo pinaagi sa pagpangamuyo
sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Apan mga igsoon, adunay usa ka importante nga paghinumdum. Ang Birhen dili lamang atong sangpiton kung aduna kitay gikinahanglan. Kung ang Ginoo motubag sa atong mga pag-ampo, kinahanglan usab nga mausab ang atong kinabuhi. Importante kayo kining gitawag og conversion. Importante kini nga ang nga adunay kausaban sa atong kinabuhi. Sige tag-ampo. Unya kining muadto ta sa atong panimalay, inigtambo nato, makakita ta sa atong silingan nga atong gikaaway, perte natong pamalikas. Unya, muari sa simbahan, muari sa kuta, duk sa dughan, unya hilak-hilak, unya iniguli, wala di ay kausaban sa kinabuhi. Dili kini ang tinuod nga konversyon. Ang tinuod nga konversyon mao, nga mupasaylo og makalimot sa mga kagahapon nga nahitabo. Ang tan-awon mao lamang nga adunay ugma, adunay paglaom, ug tungod kay adunay paglaom, ato gayud kining batunan aron aduna usay paglaon ang atong banay, labi na gayud ang paglaom sa atong kinabuhi. Permi yun na kung gibalik-balik. Ang atong kinabuhi, mubo raman. Nga magsigit away, sigitag pangitag away, alkansi ka. Kaya ng imong giaway, permi nga naglingkod-lingkod, unya gainom-inom og tubig, unya mutanaw nimo mo smile, ang imong gitubag, isog kay imong mga mata, murag mulugwa na lang ang kalimutaw. Mao nga usbagyod ang kinaiya. Kay mubalik raman anato, kana magsigi kag kasuko, magsigi kag kalagot, ma-heart attack ka. Unya, alkansi ka. Wala ka pa kaabot og 60, nya nagtrabaho ka sa gobyerno, nya 59, nya mamatay ka. Wala ka. Wala ka kadawat sa imo nga kining pensyon ug uban pa. Mao na nga kini bitawng pagpuyo o pagmaayo sa kinabuhi, it is a choice. Kung gusto kang maglagot, imo po ng kabubuton nga maglagot ka. Pero kung gusto po ka nga magmalipayon, imo po ng kabubuton. Pero ay lang pag sige katawa, tingalig mingon ng imong kontra, na nabuang yun na siya, muna magsigig kasuko, di rin ako. Magmalipayon o magsuko, imong gipili ka na sa imong kinabuhi. Mga igsoon ko, kung usbon ko, ang Birhen dili lamang atong sangpiton kung aduna kitay gikinahanglan, kung ang Ginoo mutubag sa atong mga pag-ampo, kinahanglan nga adunay gitawag o conversion, dunay change of heart, dunay pag-usab sa atong kinaiya. Kung kita nahawas sa kaso, kinahanglan magmatinud-ano na kita sa pagpuyo. Kung kita nakakita og trabaho, kinahanglan magtrabaho kita nga adunay integridad. Ang atong ebanghelyo, gahisgot biya, bahin sa gitawag og yugo. Ang yugo, usaman kini, kapalasonon. Pero mao kini ang gitawag og commitment sa ato nga pagtrabaho. Kung ang atong pagtrabaho, adunay kalipay, adunay gugma, nindot yun kaayo nga mo trabaho ta. Pero kung ang atong trabaho, walay gugma, lisod yun kaayo. Kana bitaw magtanaw kog inahan, nga samtang gakugos sa bata, unya nanilhig, usahay, nagluto og sudan, nya magsigig kanta-kanta, malipayon, nindot kaayo ang resulta sa pagkaon. Pero kung masuko gali ka, ang resulta, napagod ang imong kanon. Nya, gasigig pa ka og pamalikas, kay napagod ang imong kanon. Lisod yun kaayo. Kung ang trabaho walay gugma, dili yun nindot ang resulta. Sige lang yun ta og complain. Sige lang yun ta og bagulbol. Importante kaayo nga matag commitment nato sa yugo nga gihatag sa Ginoo. Kinahanglan nga ang maong commitment, responsibility ato kining dadon nga puno sa gugma. Usbon ko, importante nga usbo nato ang atong kinaiya,
importante nga ato yung butangan o gugma samtang kita nag-alagad. Doon na bitoy kining nanilhig dito sa katedral katong sa wala pa ang episcopal coronation niya kining tiguang na inko uy nanilhig man di ay ka siya nindot ni kay para man ni sa Ginoo nindot ka ayo no pero manilhig ka niya magsige ka bagulbol naunsa na mo diha wa mo maglut wala pa mo manghuga sa plato ug uban pa pastilan mga buak nino ang plato nimo mo na nga importante kaayo nga doon na gugma din na sa tong pagtrabaho kagabi gabi na kay tanan gabi na unya kining nagtan-aw ko sa kining naghimo bitaw ani kining nagbutang sa mga bulak dali gyud siya maayo kay murag hapit naman ang prosesyon pero nagtan-aw ko nga nalipay pug kong gatan-aw niya tungod kay focus kay siya ug nakaingon ko sa kong kaugalingon gibutang gyud niya ang iyang kinatibuk-an sa pagpang-alagad ako ning gisaysay aron inyo yung mahinumduman nga kun mo trabaho butangan gyud nato og gugma kun mo alagad naa gyud ang gugma pero kung wala gali ang gugma yugo lang ang atong gibati tungod sa iyang kabugat dili gyud ta magmalipayon sa atong pagpang-alagad ang grasya dili katapusan sa panaw ang grasya usa ka sinugdanan sa usa ka bag-ong kinabuhi ang milagro dili lamang aron masulbad ang problema kundi aron mahimong mas matinumanon kita nga mga sumusunod ni Kristo busa karong kapistahan sa Birhen sa Kuta dili lamang kita mangayo og panalangin atong ihalad usab ang atong kaugalingon ang atong banay ngadto sa Ginoo kung ikaw gikapoy duol kang Hesus kung ikaw nabugatan sa problema duol kang Hesus kung wala na'y paglaom ang imong pamilya duol kang Hesus ug sa imong pagduol sa atong Ginoo isaysay usab nga ikaw gikan usab sa iyang inahan atong inahan ang Birhen sa Kuta kung gikapoy ka duol sa Birhen sa Kuta kung nabugatan ka sa problema duol sa Birhen sa Kuta kung wala na'y paglaom ang imong pamilya duol sa Birhen sa Kuta daghang mga milagro ang atong nasinati ug ako mismo bisan kung napulo pa ko katuig dinhi sa Archdiocese sa Osamis apan daghan na kayo ako og mga milagro nga nasinati tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria ang Birhen sa Kuta atong pagpakan ang Birhen sa Kuta ug sama sa gibuhat sa daghang mga henerasyon sa mga misamisnon ayaw kahadlok sa pagdangop sa Birhen sa Kuta kay siya ang inahan nga wala kapuy sa pagampo alang sa iyang mga anak apan ang iyang tumong dili lamang ang paghatag nato sa atong gipangayo kundi ang pagdala nato ngadto sa iyang anak si Kristo ang tinubdan sa tinuod nga kapahulayan o kaluwasan. Birhen sa Kuta, iampo mo kami, aron sa tanang grasya, nga among madawat, magpabilin kaming matinumanon kang Hesus, hangtod sa katapusan. Amen. Viva Birhen sa Kuta! Viva Birhen sa Kuta! Viva Birhen sa Kuta! Atong pakpakan ng Ginoo o ang mahal nga Birhen Maria ang Birhen sa Kuta. Manindog palihog. Ang mahal nga Birhen Maria gikahimutan sa Dios tungod kay siya mituo ug mituman sa iyang kasuguan. Isip mga sinagop nga anak sa mahal nga Birhen Maria ang Birhen sa Kuta, magampo kita nga sama ni Maria, mamahimo kitang masinugtanon sa amahan ug sa matag pagampo ang atong tubag uban sa pangama sa mahal nga Birhen sa Kuta, dungga kami Ginoo. Uban sa pagpangama sa, Sa mahal nga Birhen Sa sa Kuta, Kuta, dungga kami Ginoo. Diyos, among amahan,
Imong gihimo si Maria nga inahan sa kaluoy. Himua nga ang tanan nga nagatubang og mga pagsulay. Ilabi na ang Santo Papa Leo XIV sa Roma. Sa atong Arsobispo Martin Humuad. Sa mga obispo ug mga kaparian. Makasinati unta siyang inahanon nga gugma og kaluoy. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Uban sa pangama sa mahal nga Berhen sa kuta, dungga kami Ginoo. Mibuot ikaw nga si Maria mahimong inahan sa banay, dinha sa panimalay ni Jesus ug ni Jose. Mapalambo unta sa gugma ug kabalaan ang mga ginikanan sa mga kabanayan, pinaagi sa iyang pagpangama. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Uban sa pangama sa mahal nga Berhen sa kuta, dungga kami Ginoo. Imong gihatagan si Maria ug kusog didto sa tiilan sa krus ug imo siyang gipuno sa kalipay diha sa pagkabanhaw sa imong anak. Kunhuran unta nimo ang kalisdanan sa mga gibug-atan sa ilang mga gilukdong. Labi na ang mga magtutudlo, mga negosyante, mga masakiton, mga himalatyon, mga dinaog-daog, mga binilanggo, mga subanen ug mga kabus, ug busa nangamuyo kami kaniya. Uban sa pangama sa mahal nga Berhen sa kuta, dungga kami Ginoo. Imong gihimo si Maria nga maamong inahan, pinaagi sa iyang pagpangama, hatagi og kusog ang mga huyang, labi na ang mga batanon. Hatagi og kadasig ang mga naguol, labi na ang mga biniyaan ug sinalikway. Ug panalangini ang kahalangdon sa mga mangrove forest reserves. Ilabi na sa bagumbang malaubang mangrove forest reserves sa Panguil Bay, nga karon nagsagubang sa hulga sa ilang pagkahanaw. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Uban sa pangama sa mahal nga Berhen sa kuta, dungga kami Ginoo. Imong gimbutan nga si Maria, mahimong tigpangama sa mga Pilipino. Ug imo pagayong gihatagan ang among mga katigulangan ug pinatuyo niyang pagpanalipod ubos sa titulo sa Berhen sa kuta. Himuang sa among mga pagpanaw, mapanalipdan kami kanunay ug malig-on ang among mga kajiiskihan. Ug busa nangamuyo kami kaniya. Uban sa pangama sa mahal nga Berhen sa kuta, dungga kami Ginoo. Imong gipurong-purungan si Maria, ngaray na sa langit. Pinaagi sa iyang pagpangama, himua nga ang mga nangamatay, maglipay unta dinha sa imong gingharian, hangtod sa kahangturan. Ug busa, nangamuyo kami kaniya. Uban sa pangama sa mahal nga Berhen sa kuta, dungga kami Ginoo. Sa hilom atong iampo, ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. Langit nung amahan, lamdagi ang among mga kinabuhi sa imong balaod sa gugma. Itugot nga magsunod kami kanimo kanunay. Pamati ang among mga pag-ampo, uban sa panabang sa among mahal nga Berhen Maria, ang Berhen sa kuta. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dapil mo
pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta kanamo, ang nataw gikan sa among mahal nga Birhen sa kuta, nga wala makakubos, hinunuan na kasantos, sa tibuok nga kadungganan sa inahan, sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga makapahimuot kanimo, ang mga gasa, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit. Ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa pagkainahan sa bulahang Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw, sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalong, nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, silang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos gyud ikaw Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinagi sa imong anak, si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan, hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himoa kining balaan, pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mamahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan,
mipasalamat kanimo og midaig, pipikas og mihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mong akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midaig, mihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw o sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimuti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, mamahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himo kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, iyang bana, uban sa mga apostol o mga matir, o sa tanang mga santos nga among gisaligan, nga motabang kanamo, pinagi siyang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan, nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo, ngana sa atong panaghigalaay, makadangat sa kalinaw o kalawasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuog pagigugma ang imong simbahan, nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon, si Leo 14 among Papa, si Martin ang among Arsobispo, ug sa tanan nga mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patilinghugi amahan, ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan, dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan na. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw og tan-awa ang among pagkamakasasala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Sa kanimo. Ipakita tang timaan sa panaginig suunay ang panagdait manaa kaninyo. Please. Pastilan. kalibutan. 'Di ba kita tang timaan sa panag-inig suunay ang panagdait manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa panaginig suunay ang panagdait manaa kaninyo. Please. Pastilan. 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 Pastilan
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulakan ikaw nga gahinulsol sa imong mga sala. Angayan og andam ikaw nga mukalawat kaniya nining bangkete. Ginoo dili ako angay nga mukalawat kanimo. Apan ipamulo mo lamang og mamaayo ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen.
gayon na tinuod sa iyong grasya. Siya uban, nagpuyo sa katawan. Kaya ka, Virgen Maria, Virgen sa kuta. Pagkatao mo ang imong anak sa pasungan, sa mga anghel, himaya sa Diyos, iawitan sa kalibutan, kalilaw sa buot ang katawan. Himaya ka, Virgen Maria, Virgen sa kuta. Iawitan sa Panginoon, sa Angeles, o iuuma, kalipay gayon sa pastores, o kamalando sa mata, si Maria nagsulong. Himaya ka, Virgen Maria, Virgen sa kuta. Hari mo anak, itatagan dito sa templo ang batang Jesus, hinahalan kung sa kalipay ang parayos, may Senyor na ikugos. Himaya ka, Virgen Maria, Virgen sa kuta. Magampo kita, O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom sa among mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa kuta, makahimon ta pag-alagad ingon sa angay, sa mga misteryo sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mahal nga Birhen sa kuta, makagagahom nga Dios kaming imong mga anak, nangalipay kay aniaman kami, ubos sa padalipod sa labing bulan nga Birhen Maria, ang among pinangga nga Birhen sa kuta. Itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo, makabaton kami sa kanunay kaayuhan sa lawas ug kalag. Maaga kami latas sa mga kasakit, nining kinabuhi, ug sa among mga pagpanaw, mahalikay kami sa tanang katalagman. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalitbi kami batok sa mga paglimbong o pagsulay sa yawa. Mapabusanon kaming naghangyo kanimo. O prinsipi sa mga kasdaluhan sa langit. Nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang mga daotang espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Pagampo sa pagsabit sa atong berhen, isugid tanan. Among pindangga nga berhen sa kuta, nagadangop kami kanimo, sa matag kalipay, kadaugan, ug mga pahiyom, sa pagsabit kami mapasalamaton, sa matag luha, kasubanan ug kawadon, sa pagsabit kami nagalaom. Amen. Igampo mo kami, ug dadang among mga pagampo, amahan namo anaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa manakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayngon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Palihog mang lingkod, alang sa mga pagpasalamat ug mga pahibalo. Nining tungura, buot na mo ipahibalo nga alang sa ato ang mga kauban sa pamilya ug sa atong mga kaigsunan nga wala pa katambong sa Santos nga Misa karong adlaw. Aduna kitay Santos nga Misa karong alas 12 sa udto, sa may alas 3 sa hapon, sa may alas 5 sa hapon ug sa may alas 6:30 sa gabi. Ang atong kinatapusang misa sa may alas 6:30 sa gabi. Nining tungura atong ipadangat ang atong kinasingkasing nga pagpasalamat kaninyong tanan nga miduyog ambit nining atong pagsaulog sa Santos nga Misa alang sa atong Ginoo pahinungod sa atong mahal nga Berhen sa Kuta. Sa tanang mga parokyano dinhi sa Misamis Occidental ug usab sa tanang mga parokyano sa nasigbit na mga dapit dinhi sa Misamis, daghan kaayong salamat sa inyong pag-ambit sa inyong oras alang niining maong hiniusang pag-ampo. Kinasingkasing usab namong ipadangat ang atong pagpasalamat sa tanang ministro dinhi sa Kuta Shrine. Daghan kayong salamat sa atong extraordinary ministers of the Holy Communion, sa atong mga lectors, salmista, commentator, ug usab sa atong mga altar servers, sa atong mga kabatanunan sa Knights of the Altar and Marian Altar Servers. Ato usab nga kinasingkasing nga ituno lang atong pagpasalamat sa atong choir karon nga mao ang Kuta Chorister Choir uban sa atong organista nga si Mr. Ronel Humuwad. Kinasingkasing usab natong pasalamatan ang DXDD Radio Television uban sa Kuta Shrine Committee on Communication alang sa pag-live stream sa atong Santos nga Misa karon. Ato silang pakpakan. Kinasingkasing usab natong idunol ang atong pagpasalamat sa atong mga mass sponsors ug sa tanan nga nahimong miambit sa ilang kaugalingon alang sa kalampusan nining atong pagsaulog sa Santos nga Misa. Daghang kayong salamat sa Els Bread House and Lanteroy Capio and family, Mr. and Mrs. Linda Yu and Edward Yu, uban sa staff sa Yu Lincoln General Merchandise. Pasalamatan usab nato si Ma'am Vivian Chu, uban sa iyang pamilya. Pasalamatan usab nato si Dr. Janet and Dr. Jesus Sansiangco and family. Ato usab nga kinasingkasing nga idunol ang atong pagpasalamat sa tanang apostolado sa Berhen sa Kuta dinhi sa Misamis Occidental, uban ni Sister Socorro Abukay ug ni Sister Minda Adaya ug sa atong in charge karon nga misa nga mao si Brad Boy Gonzales ug Sister Telen Gonzales. Ato usab nga idunol ang atong pagpasalamat sa Couples for Christ, Singles for Christ, and Handmaids of Mary. Kinasingkasing usab natong itunol ang atong pagpasalamat sa Our Lady of Triumph of the Cross Missionary Sisters, uban usab sa atong lights and sound system karon nga mao ang Mish Lights and Sound System. Ato usab nga idunol ang atong pagpasalamat ni Miss Gina Superales and Company alang sa pag-decorate sa atong karo niining kapistahan sa atong mahal nga Berhen sa Kuta. Ug usab atong kinasingkasing nga idunol ang atong pagpasalamat
sa tanang kaparian nga miuban kanato karon, ug usab kang Monsignor Maximino Boy Naron nga miuban sa pagsaulog niining atong con-celebrated Mass. Ug kinasingkasing usab natong ihalad ang atong dakong pagpasalamat sa atong Mass presider karon, ang nangulo sa paghalad sa sakripisyo ug pag-auhag kanatong tanan. Umari kamo. Ihalad ang kaugalingon sa Ginoo ug ang mga buhat uban sa gugma. Umari kamo. Ayaw kahadlok sa pagdangop sa mahal natong inahan, kay wala siya mihunong ug wala siya gibatig kakapoy diha sa pagpaminaw ug pagdala sa atong mga pag-ampo. Umari kamo ug dawata ang grasya ug ang tumang paglaom, ang paglaom sa kabag-uhan, ang paglaom sa kausaban, alang sa hingpit natong kapahulayan ug hingpit nga kaluwasan. Umari kamo. Dagang salamat, Most Reverend Martin Sarmiento Humuad, DD. Busa nining tanan atong padayunon pagdayig ug paghimaya ang atong Ginoo uban sa atong minahal ug pinangga nga Berhen sa Kuta. Viva Jesus! Viva! Viva Berhen sa Kuta! Viva! Viva Santa Maria! Viva! Daghang salamat. Salamat usab sa ato nga MC, si Father John Lee Cody Sarinas. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Palihog duko ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios ug sa matag panalangin ng tubag. Amen. Ang Dios nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria ang Berhen sa Kuta, na igugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit, manalangin unta kamo sa Birhen, pinagi kang kinsa nahimo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Amen. O kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta ni Maria ang Birhen sa Kuta. Magdalaon ta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langitnon. Amen. Ug ang Dios nga makagagahom magapanalangin kaninyo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa, atong dadon ang gugmag kaluoy sa Dios. Salamat sa Dios. Atong pakpakan ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Salamat natong tanan. Sa mismo ikaw naghatag o Pare, magpa-picture ka. Tumang lang mo din rin, mga pare. Kaya magpa-picture ta kay rare opportunity. mga misamis ko ikaw inuman sa pagkapatuhod sa among kaligulangan ikaw isampi kay suot sila kanimo mahal na Berhen gusto ka kami karoon na mali